guys! Yes, hi. Good afternoon, guys. Hey, guys. Wala tayo personalan din guys. Kaning ato is lingaw-lingaw lang, no? Kay tungod aning home quarantine, itakalakaw. So, dili na tas balay. Magimo na lang tag isya. Itong kalingawan na ba? Walay personalan, guys. Kay ako, bisag ako mismo, maangkon ko nga, maginanak ko usahay, gabuhaton ako ng usahay. But, yes, gakahimuot lang ko ba kay kanang uban, warag na over na bitaw yun, no? Kana bang mag-post bitaw sa Facebook nga ng kanang feeling sosyalan na jud kaayo ba kay lagmi kay mga ipang post nga mga pagkaon, mga sudan nga wa dinhi wa dito kanang mga dato jud to maka-afford na magun-ingon bitaw din guys nga kanang unsa na sige kung sunod lutoon no ana ba na ang ending di kay nga pangita og rasyon. Alam mo tayo na naka-relate mo na guys. Kabato ba ito na usahin. Kabisok ako nanapod ko if na chance ba ka nang ambot ang anak lagi siguro tanong ka na. Pag makakuha kita lami kay nga mga pagkaon bisag ka isa lang ta maka-try kay di gid pwede nga kanang dili picturean daan ayaw i-post bitaw sa Facebook okay ra magud nang ana gud na problema no kay syempre na experience gud nato proud ta nga naka-experience ta gin-ana pero nato palabian sa sunod ha ana bang sige tag over na bitaw din nga halos kada tiud-tiud na lang jud mag-in on na or sosyalan bitaw kay dating na pag man kay problem unsa na sakya kung sunod lutoon na ang ending mo ni kay gutom kani iwot ko. Ya, karon bitaw, nga makaingon bitaw ta nga may pasilog dagan kay silang pagkaon social kay muni muna na. Ang hindi kay may una-una og yaw-yaw bitaw. Kanang asa na ko ang rasyon sa barangay. Basta bitaw ko best. Gabae. Ay, nalingaw ko. I hope nga nalingaw po ta. Again, ako yung maninuog mo na naman na Hello, Philippines. Hello, world. And of course, hello, Kitty. Mwah, mwah, mwah.